Noles ne. Ha? Kapobre po ni mambayuta ka oy. Ikaw pre ba? Sumagayo na lang nato ni kay wa man ni korta. Mo makanay gusto nimo. Bakit na ta? Not good. Unsa man? Undang mo, undang yung birthday. Giniagawa mo. Unsa man? Nakuratan ko ba? Unsa man? Wa kay diskarte diha. Ngawa ra ba tay bugas? Madiskarte gud. Kay balo bitaw kang natay nervous system. Sige na. Ay pagdugay-dugay ha. Sige ma. Ako ray bahala. Bata ato. Unsa nakapoy plano adto? Unsa man di ka mo diskarte? Wa tay bugas diri ha. Lakaw dito pangitang diskarte. Unsa may diskarte una ko be? Oh, pang hold up dito. Bad man ni babe. Walay bad. Kay pait king panahon ron. Ina oy. Apatı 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 Minusag na masahe Rodri oy. Di kaya ako mailan nila ani. Giniagawa mo. Hasta la vista. Baby. Tuara. Positive kwartahan yun. Kwarta gisod ang bagba. Burot man kayo. Tuara. Positive. Kwarta. Kisama ka. Ikaw kisa. Manoles ko. Ako po. Manaulis po ko. Hingi man ka. Ako'y nakauna na. Oh shit, not Kung good. sa ikaw. Ganina ra ako gihiringan na. Nagtamli-tamling bagay ko ana. Ay, buang may tingali. Ako'y nakauna glingi. Aw ana na lang. Bato-batopik na lang ta. Aw, ana na lang. Magbato-bato pik ta, pero magtalikod ta. Kay basing manikas ka ba? Bitaw no. Sige. Oh shit, not good. Bukuan ni mo, uy. Bantay ka manikas ka. Sige. Bato, pik! Lain na, oy! Tigasan mo kay kapre! Noles ne! Ano sir, wala ko kwarta sir. Wala magkakabay itong sinila sir oh. Kapobre po ni mambayuta ka, oy. Ikaw pre ba? Tigasan kay ka! Wala pa kita kaihap! Nindaga naman ka! Nya, unsa may gusto nimo? Sumagayo na lang nato ni kay wa man ni korta. Sige! Mo makanay gusto ni mo! Subagay na lang ta! Ay, musukol gid ka ha. Ay, nagtuo! Siguro ka tigasan plan! Sige. Sumagayo na nato, labay ni pusil. Mao na gusto ni mo? Sige! Karoon na mga buanga mo. Oh shit, not good. Unsa man? Undang mo, undang yung birthday. Tunglis ni. Laki mo ni pre!